Hi guys, this is Misheng. Ganahay sa akong intro day no. Gihawd-hawd man laging akong intro day. O na si Munro akong ipa-intro day. So karon day gikan kami sa co-op day. Uy agasud sa plano ini day pamalit ng manok day. Drumstick day ug kaning wings. Ang ako ata na day magpalit kami ng fried chicken day. Pero ingon man niya na instead magpalit kuno kami ng fried chicken. Lutuan na kang kuno niya ako ng fried chicken day. Ang problema day wala na may karne na manok. O nang karon dili-dili kami kadto sa co-op nagpalit ng karne na manok. Pagtuko gani nag-joke ra siya na siya kuno magluto. Tag tinuod ba sa gasud bagan lami isip gasud din day fried chicken day. Isa na pag init-init pa san crispy. Tanaw na to day kung kahibay ba magluto day. Kahibay gasud din magluto ini day. Kaya abi ninyo day. Sa una super hardworking gasud din siya day. Laliman ka Sabado Domingo dutihan gihapon day niya. Ug part-time si Munro day sa KFC kundi sa McDo day. Mao na expert kayo siya sa mga fried chicken day. Cook man na siya. Mao na magluto di kutsara ra kan bitaw. Pero day ako na nagtanaw day taglaway na gasud ako day. Sige kog balik-balik nagtanaw di doon. Hindi ba sinahurot ko na siguro ang bahon ng fried chicken. Sige si kahinggo. Ako din nag-train mo ko pagluto ng fried chicken day sa una day. Kaso napagod ko laman day. Ang goal ko raman tana adto crispy fried chicken. Sobrahan naman noon ang pagka-crispy. Imbis kay mag-business pa tayo ng fried chicken, di ra ka lamang. Yaman mo palit day kay pagod man. Buy one take one ra kan. Ang panday lahi naman inek na videohan day. Nag-smile sad siya. So day naluto ra gazuday. Kadugay sa daono ni Munro. Kuyang ra kan ako ra kan maghaon. Gutom naman gazuday. So una day ng college pa ko day. Nagtungha ko college na fried chicken na tag 15 ra day. Dagko pa na siya day ug nay uno day sa tag Jason day. Pero mga liog na siya. Pinta pa kabarato sa unang presyo sa manok. Karon day pila ng fried chicken day? 50 pesos. Pinakabarato 25 to 30 siguro. Pero wala na siya gravy. Karon kung naitag 60 with rice na siya. Pagkamahal sa mga palitonon na kumanday. Amo-amo na gasud tay ni tipid-tipid day. Pero azo sab tipiranim ka galingon day kung sa pagkaon na day. Kaya ikaw magyap mo kaon day. Health is wealth man na day. O diba pagka kumpleto sa iyang nilutuan day, napay gravy day. Timas pa lamang. Pagkadali ba no brown day. So kibali matawag na gasud na gravy day kay brown naman. Pan Jollibee man gasud ng mga itsurahan, pang KFC man gasud ni. Napay gravy na pang malakasan. Kuyang ra kan mangutan spicy or regular. Kalaway ini maglamon-lamon ni ng fried chicken day. O gipalaway pa jud. Wa na jud kagwanta si Munro day no kaon na gud siya. Kaon na sad ko kay gutom na sa day. Ambot unsay na oras kami nakapanihapon. Kitiaw pila ka bukad do iya tag prito day. Diba siya luto siya sad kaon. So kamusta man imong luto? Ako na lang mo to baglami ko na day. Sumaw lang to day. Salamat sa paglanto sa among video day. Bye-bye.